Yeah. Kaning tawhana ba? Pastilan. Di pa gani ko kahuman og storya. O lagi-lagi dayon pinasweto pa ko nohay. Hoy! Pagchurdi ha! Pag-star pa lang na kong explain bro ni singid dayon. Wala pa gani ko kahuman o lagi dayon ng ditubag. Murag siya ray nakabalo sa tanang istorya. Pero kung i-check ni mo ang facts, maupad di ay sayop tanan. Ang batasan niya kay usog ka ayaw mo unag tubag. Di pa gani katatakuman o lagi-lagi dayon. Murag gusto gid siya ang bida o pinaka-bright. Pero pagsabot sa topic bro, layura ka ayaw sa linya. Lagi maura iyang reply. Wala pa ko kahuman ug explain mo una gyud siya tubag. O lagi binuang kaayo paminawan. Feeling sweto pero di ko kauyon. Sigig singid bisan walay nasabtan. O lagi oh lagi oh lagi oh lagi usahay makalingaw, usahay makalagot. Katarang butang iyang tubag kay murag robot. Sigig balik, o lagi mura plaka nga guba, feeling genius pero oplok di ang dako. Sus, muingon kog, sabta usa una ka mo tubag. Pero mo singid dayon siya ingon kabalaw na o. Ay o lagi, murag siya'y gustong mo salida ug bida sa eksina. Pero blanco man gani iyang huna-huna, walay klarong tubag. O lagi maura iyang reply. Wala pa ko kahuman ug explain mo una gyud shagging mo. No lagi binuang kaayo paminawon. Feeling sweto pero di ko kauyon. Sigig singid bisan walay nasabtan. Ay kapaep! O lagi oh lagi oh lagi oh ug tarong pa ka, paminausa ka bro. Dili man kinahanglan magguna pirmi para ingnon nga sweeto ka. Pero sige ra gihapon siyad o lagi, bisan walay nasabtan. Kung kanta pa ni siya tong aglig nga walay sa para ug tuno. Yabaga! Storya sa taong sigig singit. Wala pa gani mahuman og istorya. Muuna dayon og sabat. Kung ikaw nakailaani aw kabalo na kaani nga vibe, may mong tudloan. Wala pa gani nahuman aon sa ba. It's a puwera imong advice. Kay tubagon lang kag o lagi oy! O lagi maura iyang reply. Wala pa ko kahuman ug explain mo una gyud siya tuba. O